O sa mga nasakpang naminaw sa DYHB busato na nakadawat ng mga palipay gikan sa atong Sibiana. Human sa nasakpan nga dunay premyo, aritas sa nasakpan mahigala nga way premyo, ha? Murag nagkapisos gyud. Be ato nga tan-awon kuno na be nabay udyo ni dong pagdakop na ba kuan kay usa man ni kabana god mga kaygalaan nga mo ni. Uy, asa mo video ni? Ato na. Isod. Uy, hala. Oh, dah. Dakpan. Wala kay sistema sa kanila, wala na nakadir gamitin. Sabaw. Di kung sa kalap patay ka. Second. Halak ka diha. Ya, lak dia. Oh, nuwa. Oh, sakpan gid sa motel mang higala. Mat ang pagsuod. Sus. Paita sa. Wala kay sistema sa kanila, wala na nakadir gamitin. Sabaw. Di kung sa kalap patay ka. Second. Halak ka diha. Mao ni ang video sa aktual nga pagdakop sa asawa og sa iyang kabit nga nasakpan sa mana. Sus, Ginoo ko naon sa maning kalakiya. Mani ang pagsuod. Ano? Positive. Wala kay sistema sa kanila, wala na nakadir. Di kung sa kalap patay ka. Second. Halak ka diha. Karong ka. Oh, nuwa. Mao ni ang aktual nga pagdakop. Be balikan to kamay ha. Oh, positive. Positive. Balhog ni ron, balhog. Wala kay sistema sa kanila, wala na nakadir gamitin. Sabaw. Di kung sa kalap patay ka. Second. Halak ka diha. Karong ka. Karon ka. Sakspan yun. Oh, sakspan yun. Dili na sa may mambaling mga kaygalaan. Ato dito, ang ba na may kwan. Napakuyog sa mga pulis ni. Paita eh. Wala kay sistema sa kanila, wala na nakadir gamitin. Sabaw. Di kung sa kalap patay ka. Second. Halak ka diha. Alak ka diha. Sakpan yun. Naghukas pa ng lalaki pa sinog. Pwede po mo ingaw sa nistor nga kwan. Kanang nawa ba? Nagkuhan naman mi diri. Nag-business. Wala kay sistema sa kanila, wala na nakadir gamitin. Sabaw. Di kung sa kalap patay ka. Second. Halak ka diha. Halak ka diha, ha? Di sakit ni pasapat sa bana ha. Ato lang nagihimo mahigala nga pag-present na to nga kuan. Yagi lang to katawa pero ilalim ni store. Sugot yung dughan sakit kayo nga na. Ay nga asawa to dito. Gikumbate. Wala na nakadir gamitin. Sabaw. Di kung sa kalap patay ka. Second. Halak ka diha. Karong ka. Oh, nuwa. Mao to ning bana taon? Wala kay sistema sa kanila, wala na nakadir gamitin. Sabaw. Di kung sa kalap patay ka. Second. Halak ka diha. Halak ka diha. Oh, nuwa. Na mga pulis mo na pagdakop mga kaigalaan kay kining bana atong tagag pagtagad ron kay dahil sa atong idol Twitter ron atong kuhaon ang report mga kaigalaan kay kini ni ang asawa mga kaigsunan matod pa mga kaigalaan nga ang bana murag wa gyud mga kuan ni store ni dangop sa kapulisan kay nakabantay sa sing asawa murag lain man manghigalag linihukan anya mao gyud nasa nahibaw-an gyud niya nga didto sud aning kuan naman day sudlanan ing mambaling naman day kuan day kuno diha kana na ang murag drive-thru ba nga kuan ba ha. Atong kaon ang report may galang Idol Tweety Betos Mambaling Police Station. Idol Tweety DYHP RMN Report. Radyo man nato ni Rufil live and direct din mismo sa Mambaling Police Station nato ni Rufil kung diin anaa sa pagkakaroon di kustudiya dinhi sa Mambaling Police Station ang kining asawa o kining iyahang kabit ato ni Rufil. Oo. So silang duha ron na adiha. Naa sila duha diri ato ni Rufil. Pero gibuwag ra ron. Gibuwag og silda.
ang kining mong lalaki ato ni Rufil, kining kabit sa mong asawa ato ni Rufil, kay paano siya kanang naa sa naagyod mismo sa selda ang kining asawa kay naara dinhi sa office aning ato ang investigation diri ato ni Rufil sa investigator office ato ang gikahinabi ka ganina ato ni Rufil apan nagdumili siyang i-play lang ang iyahang interview kay lagi basin dili na noon mausab na daw ang kining huna-huna sa iyahang banang instead ato ni Rufil nga magkuan sila mag-ayos sila o magpinasayloay na lang sila basin no dili na mabago na noon pero ato ning tagaan og background ato ni Rufil sa may background yun ani oo, kung nga naman nasangkot, naabot sa punto ato ni Rufil nga nasakpan gid ni sila sa iyahang bana ato ni Rufil. Asa gamay tweets ha, gamay lang tweets. So atong background nga nung naabot sa punto nga nasakpan na gyud karon no. Pero kini yun na history tweets nga murag ang bana si Rino Borromeo, good morning sir. Murag nga kuan ang bana nga murag mukuhit sa siyang asawa murag lahi naman kuno og kuhiton lahi magtinagdan. Atong tagapagtagad nun totoo. Standby ha. Straight to the atong point. balikan may sa Idol Tweety por bida oy. Sakit ba po spots ba na nga nakakita gid sa siyang asawa dito mahigala nga kuan gyud no. Ato agi sa suod. Pastilan. Di ilalim. Try ni masakpan mahigalang ki at juday halaki at juday. Nabugulbol taon ang bana be gamay lang ato play balik sang video be kay manalisan tog maayo ning kuan gamay lang asa man video dong be play sugod balik dong before to balikan sa Twitter be gamay lang kay do na toy mention ditong bana ba sabi kana positive okay isod Money. Sorry ka na. Wala kay sisimos mo anak, wala na nakadir gamitin. Sabaw. Di, kung dahil sa'y kalap, sipatay ka. Second, halak ka diha. Halak ka diha. Kakong ka. Nuwa. Pagtanway. Asa man tong word nga kwan? Doon tayo gikwan si Sir Rene Borromeo. Asa man to Sir Rene? Gamay lang. Asa isulti na bebe gamay. Sorry ka na. Wala kay sisimos mo anak, wala na nakadir gamitin. Sabaw. Di, kung dahil sa'y kalap, sipatay ka. Second, halak ka diha. Halak ka diha. Kaita. Yung laki Pagtanway. Nakasulot paghilo nga kwan. Abi og kwan. Ato. Disgrasya yun, no? Sorry ka na. Wala kay sisimos mo anak, wala na nakadir gamitin. Sabaw. Di, kung dahil sa'y kalap, sipatay ka. Second, halak ka diha. Kakong ka. Halak ka. Karon ka. Pagtanway. Nag-ilis taon mga higala, nagtapis ko alya. Kini lalaki nagsulot ni kwan short pants nga yellow. Mura man pang basketball na iyang short pants store. Lain man nga basketball na iya di ay. Halak ka. Basketball. Ewa, kan iyang short pants basketball man. Para basketball. Sorry ka na. Wala kay sisimos mo anak, wala na nakadir gamitin. Sabaw. Di, kung dahil sa'y kalap, sipatay ka. Second, halak ka diha. Kakong ka. Nuwa. Pagtanway. Bebe, gamay lang. Positive. Sorry ka na. Wala kay sisimos mo anak, wala na nakadir gamitin. Sabaw. Di, kung dahil sa'y kalap, sipatay ka. Second, halak ka diha. Halak ka diha. Nuwa. Pagtanway. At juday, sige lang. Juday, juday, sige lang. At juday, juday. Alaki at juday.
Aha, halaki at kiat juday. Hala ka diha. Ato balikan sa Idol Tweety mga sugid ti paminaron. Ana, pirtin pagkiata juday, haladay. Indot pita po na isayaw na nga halaki at juday, halaki at juday. Sige lang. Juday. Aha. Nasundan sa banan eh. Ano ning nasundan? Aha, be. Wala kay sinos mo anak, wala na nakadir gamitin. Sabaw. Di kung sa kalap si patay ka. Sek. Hala ka diha. Karon ka. Oh, nuwa. Punta mo eh. Di at juday. Sige lang. Di at juday. Di at juday. Alaki at juday. Atong i-check pabalik may sa Idol Tweety dito sa report. Unsa may mga hinungdan Idol Tweety nga ni sangput man nga nasakpan gyud. Unsa man nga hitabo mao ni mahigala tagaan tagpagtagad mga sukid tig paminaw halaki at juday. Kini nga portion may galatod sa kanato sa DTX 500 taas ba ang presyon sa mudugo ikaw ba dunay hypertension? Basin taas imong sugar, basin may diabetes ka unya wara ka mahibaw. Ang taas nga level sa blood sugar kung glucose ang nagpagahi sa arterial walls o nagapalapot sa imong dugo. O sa nakarason nga nagka-hypertension ka o gitawag nga ni taas ang imong dugo. Ang diabetic hypertension mo resulta ka sa pagkabuta, pagkadaot sa imong kidneys o daghan pa mga komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pagkaisa samad, pagkaputol sa tiil bisan pagani ang pagkaimputin sa mga lalaki. Sige lang. Ayon ang hulata pa nga magkagaluwi ang imong kondisyon. Mag DTX 500 na matagadlaw. Ang DTX 500 dunay charantin gikan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kumubo imong blood sugar, kontrolado pod imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matagadlaw, makapanindot sa imong tulog, makapugong sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia, guban pa. DTX 500, your best choice against diabetic induced hypertension. Okay. Di at juday. Di at juday. Sige lang. Di at juday. Di at juday. Laki at juday. Atong balikan sa Idol Tweety basa dugang report nun sa Mambaling Police Station na gala live. Yes, sa Idol Tweety. Back to you, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Radyo man nato ni Rufil, balik din sa Mambaling Police Station 11 na kundi nato ni Rufil na apagid din ang Napagid na sod, napa sa sulod. Asawa at ato ni Rufil. Napa sa sulod. Napa sa sulod. Datuagan nga naabtan gid ato ni Rufil ang pag-abot aning ihang bana o ang kining papa sa ihang bana ato ni Rufil. So nada karon. Dinhi karon nato ni Rufil apan kuan gyud nila nga dili lang gyud sila pa interview. Okay. Pero kanina pag ato lang ni tagaan gyud og background nato ni Rufil. Kung sa gyud hinungdan nga nung ni sangpot og ingani kanang grabe ang away na pud ani og ang kining naabot naman sa pagkabit ato ni Rufil. Ani nga maong ayang asawa ato ni Rufil. Una gyud ato ni Rufil sa ilahan pa nagpuyo na kuan gyud sila kanang murag na blessingan sila duha ka buok anak ato ni Rufil. 15 na karon og 17 anyos. Okay. Kuma na nato ni Rufil ang matod pa ani nga asawa nga 37 anyos nga di na gid sila magkasinabot ani nga maong bana niya ato ni Rufil kay tungod pod sa kaisog ipakita samtang sila pa atong higayon na ato ni Rufil. Pero pila naman sa kung the fact nga dunay 15 years old nga anak or 17 years old nga anak Idol Tweety, masabot na to nga taas-taas ng ilang panag-uban Idol Tweety. No? Sa may trabaho ning bana? Sa trabaho? Ato ni Rufil ang kiniiyahang bana karon wala na to nakahinabi ka gini apan ang kining asawa ato ni Rufil usa ka field associate sa usa ka pharmacy. Okay, nas pharmacy na trabaho. Okay. Field associate ato ni Rufil. Nya ang bana ato ni Rufil dili kaayo ko sigurado apan ang kining iyahang nakabit karon ato ni Rufil usa ka real estate agent. Uy, real estate agent. Mura kuan maguni kang iyang short pants manggod mo naman kog kuan sa basketball ba sa dili ni players basketball Idol Tweety? Ha? Basin dito ra sila nagduwa-duwa ato ni Rufil. Lain siguro basketball. Lahi ni iyang kuan nga i-shoot mo na ang ball. Ato
Ato mihibaw Andre ato ni Rufil no na unom na sila katuig buwag ani iyahang bana. Aha. Dugay-dugay na gid nga panahon nga buwag na sila ani iyahang bana, magtapon-tapon na lang ni iyahang 15 anyos o 17 anyos nga anak kaya sa pagkakaroon na ang gikustudiya pa man ni og naa pa man ni sa ang kiniihang duha ka anak sa side sa iyahang bana. Ang problema ay nagbuwag na kanang gumingon nga buwag na depensa na niya Idol Tweety unya kana na ang wa man maanol. That's number 1. Number 2, ngano na masaso diha na nga kanang kuan og panalitan ang panalitan nga anol nagpaanol sila unya anas na sa mga kuan na gyud pero kini ani ngusod ato gipangutan na kaganina ato ni Rufil ang kini nga tabas sa ilang panagbuwag ato ni Rufil wala sila kwarta na maanol gid sila ato ni Rufil apan dugay na nga panahon nga ni desisyon ni ang kaniyang asawa nga magbuwag na gid sila kay dili na niya makaya ang trato sa iyahang bana sa iyaha. Kay tungod daw atong ni Rufil sa mga pulong nga buhian ani niya kay masakit man gid ang pulong atong ni Rufil matud pa niya duot gid bukog ang mga itang storya o mga buhian ani niya atong ni Rufil kaning sa iyahang bana atong ni mas maayo gid tato Idol Tweety no kana na ang money pamahayag atong paminaon pamahayag sa asawa nga dili na murag nawa na iyang kuan kay iyang bana isog ana may pag ato ma-interview ning bana Idol Tweety kay basin og daghan naman na pasmangin og makakita naglaing binuhat mingon naman na way ayo to akong bana oy. Isig pasangin lanay na sila ato ni Rufil. So gani aning kahang asawa ato ni Rufil nga kanang kapila na daw ni niya gipasaylo pud ang iyahang bana, iyaha man daw ning gistoryaan og tarong ato ni Rufil katong nagtigbuwag na siya. In fact ato ni Rufil gikastorya pud aning iyahang asawa ang kining papa gid mismo aning iyahang bana ato ni Rufil nga mao lagi na dili na niya makaya ang batasan iyahan nag yung biyaan kay kapila na magit siya ato ni Rufil nga ni biya nga mobalik lang gyud kay iyahang gitan-aw pod ang kanang mahimong kahimtang pod sa ilahang mga anak duha ka anak apan naabot man gyud sa punto ato ni Rufil nga murag ay napulaan na siya nasakitan na siya pag-ayo murag hinungdan nga ni biya na gyud siya sa hingpit ani iyahang bana ato ni Rufil. Matod pa aning asawa ato ni Rufil. Moto unom na sila katuig nga buwag, wa na sila communication. Apan ni kuan pud ni ang iyang bana ni attempt nga makigbalik pa niya, siya na ang nagdumili ato ni Rufil kay maski nga sa sigig ingon sa iyang bana nga magbag-on ako, dili na ni mausab, pasaylo ako. Sige ra gihapon na nagbalik-balik lang daw gihapon ato ni Rufil ang gihatan. So kana maoy version sa asawa pero kini ilang mga anak na Idol Tweety na adres bana. Naa sa bana ato ni Rufil. Sige, standby ha. Gamay lang Idol Tweety. Ang version na sa asawa. Kaya di ang version sa bana tong taga-pataga gikontak ron ni kasamang Ken Galinia. Gamay lang ha. Straight to the point. Alas 8:50 na balikan itong mga higala sa Idol Tweety ron. Pero aton siya gi-check sa Inday Ken Galinia. Day, kumusta man tong bana day? Ato nang kontak na Inday Ken? DYHP. RMN Report. Attorney Rufil, ato na nakontak ang bana ni ining naakaron sa Mambaling Police Station nga asawa noon niya. Nihangyo lang siya Attorney Rufil nga dili na lang siya magpa-interview kay gusto nila nga resolbahon ang mga problema in private na lang para na lang sa ilang duha ka mga anak na nag-edad na og 17 o 15 anyos. So for the sake sa mga bata na lang dai mo nandito sa mga tagog statements pa. Dili na lang kuno Attorney Rufil. Onya, tarong masag kay siya nga nihangyo ato lang sang respeto. Sige. Okay. Salamat, Inday Ken. Okay, Attorney. Okay. So, mo mahigala ang report at balikan sa Idol Tweety sa dugang report. Yes, Idol Tweety. DYHP. RMN Report. Radyo man Attorney Rufil, balik din sa Mambaling Police Station Attorney Rufil. So atong balikan no ang background kung anong na sangpot yun sa ingon ani ang ilang relasyon Attorney Rufil. Matod mao to ang habig po sa moong asawa ato ni Rufil nga mo lagi di na niya makaya po ang batasan sa iyang bana hinungdan nga naghimpag na siya dugay-dugay na wa na magani daw sila communication ato ni Rufil. So nitabo ini Idol Tweety duha man ka butang ang tan-aon. So di na kanya makaya nagbuwag sa bana mo na nga nabuwag naman sila nga takita na saglain. Pwede pod nga takita saglain unya motong nga murag mas maayo ning usamo na minsan nga di na ko makaya ng bana way ayo. So depende na gani Idol Tweety, ha? Depende na gyud. Pero kaning iyang partner ron Attorney Rufil sa tong hibaw-an kay tulo pa lang sila kabuwan ani iyang bago pa day. Oo. Bago-ay pag gyud sila Attorney Rufil. Niya dayon na wala pud siya ga-expect Attorney Rufil nga ing ana matakpan nga kanang tungod ra ato gikan man nagtrabaho Attorney Rufil ang kining asawa. Kining babae nga nadre karon Attorney Rufil nga 37 anyos.
gikan sa trabaho kagahapon na niya dayon no human ana kay gikuha siya ani iyang partner karon iyang current partner karon na niya wa man sila nagdahom Attorney Rufil nga sa stoplight magkatapad ang ilahang motor nga gisakyan. So kining bana sa man drive ni og motor kay naman nag-helmet man niya naman helmet ani Idol Tweety. So nag-drive motor. Nya paghuman sila po nagkatapad pagabot sa stoplight nagkatapad sila ni Idol Tweety. Nagkatapad sila Attorney Rufil. Oh. Na mauray nakakita aning ihang asawa. Mayong Attorney Rufil ba? Mo to hinungdan nga nasundan sila. Nasakitan pa ni bana kay wa pa manggod ma-annul ning ilang kasal nga Adult Tweety kung tinuod ni nga version niya. Kay duha man gana. Sa ko nag-ingon duha man na nga nagbuwag na, tungod ka nagbuwag na nangita nakaglain ka nagbuwag naman pero wa man annul ang kasal. Or nakakita og lain, pagkakita og lain paligasan na lang ang bana. Way ayo. Attorney Rufil sa habig pud no sa asawa kabahin natin ni Rufil nga sila yung duha na nakabuhat pud gyud og kanang dili maayo sa ilahang relasyon. Ang version sa asawa na kanang nag-una ang ihang bana bato man kita kabawat ni Rufil kay di man pud nato mahinabi ang kining. Di naman lang ang bana, ingon bana for the sake na sila mga anak na lang kuno. Nausab ang hunahuna sa bana ron. Mo pud gyud na ang storya pud sa iyahang asawa din ni Attorney Rufil nga kanang nganong naabot pa sa ingon ani wala na lang daw gihuna-huna ang ilahang mga anak Attorney Rufil nga graduating ra ba in taon ni og junior o senior high school karong nga Abril naabot pa sa punto nga ingon ani ba kanang ning nauwawa na ang kanang pikas nga bahin na niya mas mauwawan sa pod gyud ang ilahang anak Attorney Rufil. So pagsakay di ay sa motor nagmotor ning bana na motor sa si pare kining nakayelo unya nakatapad sila dito na angkas na si ang iyang misis dito ni angkas sa kwan. Angkas na siya Attorney Rufil. Nya wa man daw ni kabantay ang kini 37 anyos nga babae Attorney Rufil wa siya kabantay na nagtapad na day sila ang iyang bana. Ang nakabantay ra ang kaning bana hinungdan nga gisundan gid sila Attorney Rufil hangtod sa naabot sila diha nga motel Attorney Rufil. Pero usa pa Attorney Rufil ang kanang nakabaw na nakakita na ang bana kung asa sila padong kay nagpatabang dayon ni ang mauban Attorney Rufil sa tumang pulisan hinungdan nga nagkuyog na sila dito Attorney Rufil og dito na nasakpan na gyud sa maong ban Attorney Rufil nga nagdug gyud ni ang kabit og iyang asawa po Attorney Rufil. Pastilan. Sura mo na ang version Attorney Rufil ha doon naman gid tay makapamatuod ng pud gid ani ato ang istorya Attorney Rufil kay doon na tay video interview gyud ani nga asawa Attorney Rufil apan na naghangyo lang siya nga kanang dili lang pud i-play sa on air kan Attorney Rufil kay tungod doon na pud siya mga butchag sa ato Attorney Rufil sa tusibianan na kung unsa pa ihang nasinati nganong na sangpot gyud sa ingon ani nga kanang sitwasyon ang ilahang kaminyoon Attorney Rufil. So off the record na itong uban na lang ato lang resipitalan sad off the record magkatong uban. Yes, off the record na lang din nato Attorney Rufil kay ato apod siyang gihatagan og respeto ni hangyo siya ni saysay gid siya sa tanan Attorney Rufil apan niya mo nang naiyang hangyo dili lang daw kuan gid isibya lang sa gid sa pagkakaron kay base niya mas mo worse pa daw gid ang sitwasyon Attorney Rufil. Iyarang gyud nauna pod ang welfare pod sa ihang duha ka anak. Kay kaning ihang partner karon Attorney Rufil dunay tulupod ka anak single dad. Single dad sa dene. Oo, single dad ni Attorney Rufil. So murag gibutantal ang ilang version panalitan kining isang bana unsa kay hinungdan nganong na single dad ni nabiyaan na sa iyang kon baka or namiya baka unya dayon kining asawa po nakabuwag po sumura sa two less lonely people ni Idol Tweety. Attorney Rufil. Two less lonely kan kisit tandingan ba ang kanta? Oo, kana. Kana. Kamao ba ka ng kanta ha Idol Tweety? Mga light ra Attorney Rufil pero more or less po naman itong tingog Attorney Rufil. Pareha man ta more or less. Asa na? I was down. Na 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 na. Haros ra gyud Attorney Rufil atong hibaw-an dreng dapita. Unsa man sa chorus? Unsa man to chorus? Two less lonely people in the world and it's gonna be fine. Out of all the people in the world I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something
finally went right. Mora natin yung Rufil. Kana sa ilang version na nga Two Less Lonely People. Askang Oo, ilmiga. sa ilang. O kani ka sa versions ba na po lahi mo to iya. Ki at juday halaki at juday. Kanta na lang ni sila ni Rufil og bakit ngayon salang. Mao gyud. Bakit ngayon? Kana murag complicated gid kay ilahang kuan natin ni Rufil no ilahang sitwasyon. Labo Pastilan. na kasal, nay, anak. Pero mo to atong nga dunggan na gid ang habi gid po sa kining asawa ato ni Rufil na sundan gid sila dito na nasakpan gid sila dito gid mismo sa motel ato ni Rufil. Liable gyapon sila na Idol Tweety bisa pag sa ilang version tuuhan taman granting nga mao nay tinuod sa iyang version but considering nga ang kasal wa pa maanol daghang mga decision Supreme Court ana masikwate gyud sila anang kalakiha. Mo nay problema nako ron. Mao pod din nato ni Rufil kay katong habig pod sa kining asawa nga kanang duna pod lagi ni kalambitan ang kining iyahang bana sa lain pod nga babae ato ni Rufil. Di naman to niya mapamatudan ato ni Rufil kay dugay naman. Kini kinasakpan man gyud sila. Unya tan-aos ko ba na bisan igbutan talan tinuod na nga nagbuwag na sila tan-aos ba na Idol Tweety tapad sa motor stoplight niya ang iyang asawa tuan na ni angkas dito pikas medyo nabalik niya kon mga sakit paghapon sa iyang Idol Tweety nga unsa ning kuan nga kini bang kuan man din driver man sa dain ning kini ni ang bag-ong kuan sa asawa niya kana bang driver ba sweet lover ba na nagsinumpaay ba? Atubangan gid sa altar ato ni Rufil nga for better, for worse, for richer and for poorer. Till death do us part. Pero unsa man ning na kuan nato ni Rufil ay nasangkot man ta sing ani. Good. Okay. So mo na siya ni Rufil ang ato ang kinatibukan pod nga kasayuran nga nakuha diri mismo sa Mambaling Police Station kabahin gid ani nga nag-viral gyud nga kining kabit og iyahang asawa ang kabit sa iyang asawa nasakpan gyud sa bana ato ni Rufil. Diri na lang live and direct sa Mambaling Police Station 11 ngayong Idol Tweety alang sa DYHP Arman Subog IFM 93.9 Tatak RMN.